Taliwa sa hulga sa pagbaha sa ilang eskwelahan, padayong nangandam karon sa school opening ang tagduma sa Mayor A.S. Fortuna Memorial Elementary School sa Mandaue City. Ano ang report ni Nico Sereno? Pipila ka adlaw sa di pa magsugod ang bagong school year. Busy na kaayo si Mayor A.S. Fortuna Memorial Elementary School sa Mandaue City. Subsob ang pagpamintal ug pagpang-repair sa unsapay ayuhonon sa mga classrooms. Sa pipila ka mga room sa ground floor, gipang ilisan ang net sa ilang mga bintana. Gisupply sa Department of Health pangontra sa lamok. Gipang ilisan katong mga screen nga nangagisi na. Treated nets ni siya para sa to prevent nga dili maka kay murag ko ang siya sir isugod kay bisag mga langaw mo pilit diha mamatay. Yes sir. Oo. So murag for safety kuan sa mga bata, health reasons po. Ang maong eskwelahan na ila na nga usa sa daling bahaunon sa Mandaue. Musud ang tubig ug bisan pagani sa pipila ka mga classrooms sa ground floor kun kusog kaayo ang uwan. Matud sa principal, andam na silang daan kun mahitabo kini ug bisan mga ginikanan mutuyo pag-adto sa eskwelahan. Magsugod ng uwan sir, automatic the parents mo ari na sila. Kay mabalaka na sila sa ilang mga anak and then kung nagsugod na, nag-start na ang klase, kanang nahinakyan na sa teachers, some of the teachers dili na mo pud na ipagawas ang mga bata kay kanang malisod na hinuon og gawas. Magpaabot na lang mi until such time nga mo go down ang water. Samtang may bagong 4-story, 4-classroom building ang maong eskwelahan. Apan gipaabot pa nga ma-turnover kini una hingpit nga magamit ug maklasihan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.